Maayong hapon sa ato ang mga nagkalain din nga mga tigtanaw sa atong mga videos, especially diri sa ato ang account sa Facebook. Maayong pagtanaw din sa ato ang mga videos. Shout out nato dai ang tanan nato nga mga nagkalain nga mga followers na to. Dunatay 6,000 plus nga mga followers sa ato ang Facebook. O kumusta ang tanan nato nga mga followers. Nagampo ko kanunay nga naa kamo diha sa maayong panglawas sa inyong matag usa ka pamilya. O by the way, nagpadayon ta sa paghatag og mga mensahe dinhi sa Facebook. Paghatag og mga prinsipyo nga naa makaplagan sa Biblia. Kay nagtuguta nga ang Biblia mao gyud ang final authority sa kinabuhi sa tanang mga tao diri sa kalibutan, guys. Mubura kaayo ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. Dili ta kaabot diri og usa ka gatos kalibo ka tuig magpuyo. Mao nga mintras nga buhi ka, pangandami ang moabot sa kinabuhi nimo. Kay musugot ang sarili kitang tanan, we are passed by. We are passed by in this world. Kung sa Binisaya pa ni, we are already mulabay tratahan nini nga kalibutan. Dili ta mag-stay dinhi og dugay, no? Muna nga pahimusla nato ang panahon nga niata pinaagi sa pagkat-on sa mga butang espirituhanon nga nakabatay sa Biblia. Ato yung tinguha nga ang kinatibuk ang hunahuna sa Ginoo masulod ug matuhop sa atong kasing-kasing ug hunahuna para nga unya ini gukawa nato sa lawas. We are prepared already to meet the Lord thy God, no? Shout out day nato ang tanan nato nga mga higala, especially sa atong mga kaigsuonan sa Temple Lights Baptist Church diri sa Hingoog City, sa mga pamilya nga under shepherd sa Temple Lights Baptist Church, sa tanang pamilya Baltimore, Daamo, kining Sanses, Tabanao, Aklon, pamilyang Kamanian, pamilyang Manayaga, pamilyang Lamion, pamilyang Dinoso, Regulasyon, pamilyang Bagat o Singga, o pamilya usab nga Kanya. So, pipila ka mga lugar sa pamilya diri nato nga kauban nato sa simbahan. Tuwa po sa gawa sa mga Tistolton family, ang mga Clark family, mga kaigsoon nato dito sa gawas, silang Bambam, si Remark, nga tuan na po nagtrabaho sa gawas, guys. Sa tanan nato nga mga fellow Christian, maayong pagtan-aw o pagsud-ong nining atong Diyos. Now, ngadto kita karon sa pagtuon sa pulong sa Dios mahitungod sa gitawag og kanang prinsipyo sa Biblia, mahitungod sa mga adlaw nga gihatag sa Ginoo kanato diri sa kalibutan. Musugot ag sa dili ang base sa mga eksperto, base sa mga eksperto, kung eksperto na hisgutan nato, scientist, sa mga doctors, mga medicines expert, basta mo isgot na nga ita o kanabang kuan expert na we are focused, we are talking about the expert in medicine, expert in siyensya. So sumala sa mga scientifico o sa mga banggiitan, mga brilliance ng mga tao nga ang usa ka bata nga bag-o pa nga naputlan sa pusod, sumala sa mga cells, kay kining atong body nagkumpos man ni sa trillions, quadrillion cells.
sumala sa mga espiritu nga nakakita niini nga adunay base sa mga cells nga nagpuyo sa lawas na kini atong body, compose kini siya og mga cells. Nya kining cells kung imo ni tan-awon, ligni ni siya. Base sa mga cells nga nakita sa mga espiritu sa lawas sa tao, adunay 30,000 kaadlaw. Balikon ako, I repeat, adunay 30,000 kaadlaw nga ang tao mabuhi diri sa kalibutan. Kanang bata nga bag-o pa nga naputlan siya og pusod. So gitan-aw ang iyang body, sumala sa pagtan-aw sa mga espiritu ginamit ang mga microscope, mga high technology nga mga machine. Gisukod ang mga adlaw sa gidugayon sa pagpuyo sa kalibutan, sumala pa sa espiritu, doon na 30,000 kaadlaw nga ang tao mabuhi lang diri sa kalibutan. Then after that, mawa siya. Pareha ba aning cellphone? Ang cellphone doon na 5 years, magamit nimo after sobras 5 years, madaot na siya. Dili na pwedeng gamiton pa. Naingon na ba, may juries na years nga ihap ang iro na sa 13 to 15 years nga mabuhi ang iro. Ang mga hayop na alang na ay 20, ang kabaw 20, no? Pero ang tao, guys, sumala sa espiritu naa sa 30,000 kaadlaw. Unya kung imo na siyang imo na siya bitaw nga kanang imo nang kwintahon, naara sa 82 o 81 ang imong pangidaron diri sa kalibutan, kay ang 30,000 divided by 365 days, kay ang usa ka tuig 365 days man. So mukabat ra na sa 81, 82. So before na kita sa mga espiritu, matud pa sa Biblia nga sa Psalm 90 verse number 10, ang Bible is very standard nga iyahang gihatag nga kining info. Yung tag-info kay standard siya, mas advanced siya og info. Matud pa din wa pa na nakita sa mga espiritu, wala pa yung microscope nga mo examine sa lawas sa tao, sa bata. Pero sa Bible, naghatag na siya og hands. Ang Bible ri guys sa verse number 10. Kapituan katuig lamang gayod ang gitason sa among kinabuhi. Tingali kawaluan kun lig-on kami. Apan pulos lamang kagulanan o kasamok ang among makuha, unya matapos kini kami umanaw. So doon ay gihatag sa Ginoo nga edad sa tao diri sa kalibutan naa sa 70 tag 80. Kung edad kag 90, meaning gibunusan ka sa Ginoo, because we know God is owner for life. God is owner for everything. Siya ang owner, siya ang tag-iya sa tanan. Remember nga walay naglihok diri ibabaw sa kalibutan nga dili gikan sa Ginoo. Now, sa dili pa matapos ang imong kinabuhi diri sa kalibutan, unsay angay buhaton sa tao? Kay mosugot kag sa dili, guys, tanan nga makakita ni nga videos, itatanan mo atubang tas dinhi nga kamatayon. Ini nga pangitabo sa kinabuhi sa tao, dili gini mo ni pwede kabalibaran o kalikayan. Di ni mo ni pwede kadaganan. Muna ang tindanay nga istorya, guys. Muna nga kinahanglan nga sa dili pa ikaw mamatay or mawagtangan sa gininhawa ning ibabaw sa kalibutan, kinahanglan makita nimo ang kaluwasan. Makaplagan nimo ang kaluwasan. Ug ang kaluwasan, guys, dili kini makaplagan diha sa imong relihiyon. Kung nagtuo man ka nga ang imong relihiyon makaluwas na, excuse me, guys, mainggo nimo sipyat ka og maimpierno ka kung dili nimo biyaan ang sayop nimong panghunahuna. Kay hinumduman og natog ayo, guys, kanang imong relihiyon dili na mooy tag-iya sa impierno.
Di puna mo'y tag-iya sa langit. Muna'y atong ibutang. Si Kristo mo'y tag-iya sa langit o tag-iya sa impyerno. Ipamatud ana niya sa diyang namatay siya sa tulog adlaw tulog ka gabi, niadto siya sa impyerno ug niadto po siya sa langit. Ug kana nagpahimatuod nga si Kristo mo'y tag-iya sa impyerno ug sa langit. Hingadto siya sa impyerno, wa siya nasunog. According in 1 Peter chapter 3 verse 18 to 20. Imo nang basahon diya nga si Kristo miadto siya sa impyerno. Wa siya nasunog because siya ang naghimo sa impyerno. Muna nga karon i-challenge ta ka. Hawasa sa imong utok, sa imong nahuna ang pagsalig sa imong relihiyon. Hawasa ang imuhang pagsalig sa imuhang tinuohan, sa imuhang mga tradisyon, sa imong maimbinuhatan, dili ka na makaluwas kanimo guys. Ang tinud-anay nga makaluwas kanimo, I tell you frankly this afternoon, guys, unsa nga panahon makita nimo ni akong video, i-challenge ta ka. Ang makaluwas kanimo walay lain si Kristo. Siya ang nagpakatao diri sa kalibutan para iya kang luwason. Mao nga sa dili pa ka mamatay, wa mong kaingon nga nangnunglo ko nimo, pero mga matay magita ako o kabalo ka sa kumamatay. Importante nga maangkunan nimo siya. Kaysa diha nga maangkunan nimo siya, ini kamatay nimo, welcome ka sa langit tungod kay gidawat nimo siya nga imong manluluwas sa imong kalag. Apan kung imo siyang isalikway, kay mosalig ka sa imong binuhatan, mosalig ka sa imong relihiyon, mosalig ka sa bautismo, mosalig ka sa tradisyon, mosalig ka sa mga ordinansa nga hinimo lamang sa tao, pakyas ka o ang dangatan nimo impyerno. Munang ang Matthew 7:21 to 23, daghang kayong giabog ni Kristo diha, kay lahi ang ilang gisaligan, dili siya, kundili ang ilang ang relihiyon ug ang mga tradisyon. Mga nintak na sa kahaponon guys, di pa ka takna sa buntagon sa nga oras nimo makita ni Dios. Saligi si Kristo. Ibalhin ang imong pagsalig ngadto niya kay makagarantiya kita guys nga siya ang nagpasalig, nga ang tanan nga mosalig kaniya di na malaglag kundi makabaton og kinabuhing dayon. Mo kini ang gisgutan diha sa buhat 4:10 ngadto sa 12, kay wala na ilang laing nga ngalan nga gihatag sa silong sa langit nga makaluwas kanimo. Makaluwas ka na to, kundi si Jesus Christ. Mao nga pagkakaroon dawata siya. Nga imong bugtong personal nga manuluwas ug ingna siya nga Lord, mupuyo ka sa akong kasing-kasing base sa Espiritu Santo nga imuhang isilyo diri sa akong kinabuhi. Guys, buhata ka na sa dili pa maabot nimo ang kamatayon kay wata kabalo kung kanus ata bawian sa gininhawa. Mo kana ang Dios nun nga panambagon. Mensahe gikan sa Biblia nga maghatag ka natog paglaom. Kining ubos nga alagad walay lain, Pastor Ruben Irami sa Timpolize Baptist Church, miingon na sa rugman namilit nga ang pagigugma sa iyang pulong mo'y pagigugma sa kinabuhi, apan ang pagsilikway niini mo'y pagigugma sa kamatayon. May hapon og ang Ginoo magauban og mga panalangin kanatong tanan. Mabuhay po tayong lahat, kaibigan.